Ali na mga suki, ali na aron makapili. Qualiting mga paninda, nindot og klase, klase. Dora box, bike na pambata o plastic wear. Nang itabak kag sinina ug uban pang ready to wear. Matik na taan na diri, di na nimo kailangan mangita anywhere. Dagsaanan na baligya, hastang baratuha at tuwa dayon basin ug mahudan ka. Sa Echanacs na diretsyo, pangmasa na mga presyo. Like every day is a savings day. Legit sobra ka barato. Ali na mga suki, bagsak presyo ta permi. Mala one stop Shop sa Digos, anhin na dayon pagdali. mga amigo ug mga amiga ay napagduha-duha, kompletong paninda. Budget friendly, makasave pa ka. All in one na bodega. Sa Echanacs, abantihin na. Yeah, mudawat ang direct order or reservation sa shop. School supplies, beauty products o fashion bags. Pwede ka mo direct message sa page or diretso sa maabi. Abihon na staffs. Dagsaanan na baligya, hastang baratuha at tuwa dayon basin ug mahudan ka. Sa Echanacs na diretsyo, pangmasa na mga presyo. Like every day is a savings day. Digit sobra ka barato. Ali na mga suki, bagsak presyo ta permi. Mga one stop shop sa Digos, anhin na dayon pagdali. Mga amigo ug mga amiga ay napagduha-duha, kompletong paninda. Budget friendly, makasave pa ka. All in one na bodega. Sa Echanacs, abantihin na. Frozen products, bigasan, mini groceries, ug uban pa nimong kailangan. Na diri sa Echanacs na diretsyo, Pangmasa na mga presyo. Like every day is a savings day. Legit sobra ka barato. Lina mga suki, bagsak presyo ta permi. Mala one stop shop sa Digos, anhin na